Salmo Kapitulo 88. Tuaw sa pagpakitabang. O Ginoo nga akong Dios, akong manluluwas, nagsampit ako kanimo sa tibuok adlaw o sa tibuok gabii miduol ako kanimo. Dungga intaw ng akong pagampo ug pamatia ang akong tuaw sa pagpakitabang. Labihan kadaghan ang kalisdan nga midangat kanako ug ako hapit na mamatay. Sama ako sa uban nga hilamatyon ug wala na ako'y umoy. Gipasagdan na ako uban sa mga patay, sama ako sa mga gipatay nga nagbuyod sa ilang lubnganan, nga imo nang gikalimtan sa hingpit ug dili na nimo tabangan. Gitambog mo ako sa kahiladman, ngadto sa labing mangitngit ug lalum nga gahong. Gisakitan ako sa imong suko, ug nilukha pa ako ilalom sa imong mga balod. Gipasalikway mo ako sa akong mga higala, gihimo mo akong makahadlok ngadto kanila. Wala na ako'y kalutasan, ug dili na makalayas ug luya na ang akong mga mata tungod sa pag-antos. O Ginoo, sa tibuok adlaw nagsampit ako kanimo, ug gibayaw ko ang akong kamot sa akong pag-ampo. Maghimo ka bag mga milagro arang sa mga patay? Mubangon pa baka sila o magdayeg kanimo? Gihisgutan ba didto sa lubnganan ang makanunayon mong gugma ug ang imong pagkamaunungon didto sa dapit sa kalaglagan? Makita ba ang imong mga milagro didto sa dapit nga mangitngit ug ang imong kaayo didto sa yuta nga hinikalimtan? O Ginoo, nagpakitabang ako kanimo, matag buntag nagampo ako, nganong gisalikway mo man ako o Ginoo, nganong dili ka man magpakita kanako. Sukad sa akong pagkabata nagantos ako og hapit na mamatay. Naugtas na ako sa kabug-at sa imong mga silot. Ang mapintas mong kasuko midat-og kanako ug nalaglag ako sa makalilisang mong mga atake. Tibuok adlaw gilibutan nila ako sama sa baha ug midutdot sila kanako gikan sa tanang dapit. Gipasalikway mo ako bisan gani sa labing suod kong mga higala ug ang kangitngit mauray akong kauban.